Kaya sa kong kakita, uy. Sa namang orasa ro, 1:36 na. Dugay kayo, ang sabot 12:00 diri na. Abot na lag 1:00. Hapit mag 2 ka oras nga magtinanga tagpaabot diri. Tawagan, di pud mo tubag. Ambot asang cellphone ng bayhana ni. Ikantos na ko, uli mo gyud ko ron, di gyud bahala na nga masuko ka sa kuha basta kay kung nianhin ako, wala ka, dugay kay ka. Kanang ka kuanan nimo, yung kag 12:00, antag 1:00. 1:30, 37 na. Wa pa. After taghapon diri, muulan na lang. Ning bayhana ni nga. Mo pay nagdali ta, natay giapas. Tugag-tugag. Pakita niya. Dili mo sipot. Pay pasulti-sulti nga siya ay magsayo. Magsayo ba nga ako naman isa lang hinuon diri. Sige ra tag tan-aw sa oras ani. Text niya akong kakita, wa gyud. Wa gyud ni sipot. Mo unsa ka to? Ay daw sig saba da bay, nay natulog dire ba. Silabot na kung natulog ka diha. Sige magkagbanha diha sig yaw-yaw. Ay pagyaw-yaw diha ba kay Ka, na. Nalagot ko sa kong kakita kay wa ko gisipot. Ikaw daw. Di mo na yung kontak kundi kay magsikag yaw-yaw diha. Di Kabalo, makontak no kay di tubagon. Balo kang nay natulog dire. Silabot na ko natulog. Tulog diha kay mag ako magkuan ko diri kuha. Baka kabalo kung saan ni dire. Kabalo ko alis kay garden ni diri. Sky Garden. Ay kuan. Senyorita, basta mo na to. Harden di senyorita ni. Oo gani, mao na sila. Ubana. O nilaaganan sa mga tao dire, Bansalan, Digos, at taga-asa pa diha ginadayon ni dire. Ikaw taga-asa man ka? Bansalan ko? Ikaw taga-asa man ka? O di pareho tay, Bansalan. Ikaw taga Bansalan man ka? Aba diha tulog ko dire. Kasi taga Digos ka, nangangkon taga Bansalan ka. Naglagot ka tong bayhana ba? Ingna nga palihog be, nga moabot siya dire, ingna nga nangita ko sa iya ha. Palihog ha, ingna. Asa ra ka kung kakita, no? Nagsabot mi ato nga diri mi makita sa Harden di Senyorita. No, wala pa man, asa man diri nga. Ah, nagtambay-tambay di kapit, no? Daghan diri pa kay tao, malibog ta ni rong asa siya diri nga kung ako kita niya primero pa na kong kita ron. Nga di ba dyan mo reply og chatan, saan man ko ni ron? Kaya na pag adto dito bisig. Na may mga lalaki dito di. Tuon ako ni. Gingaw. Tama, lalaki o panguntanon ko ni be. Ya, kuya. Ya, Oy, Wa ba ning Harden di Senyorita oh, ya? mao ni siya. Ano dai? Kabantay kag lalaki diri ya. Unsay dagway na niya? Tao ya, nag-joke ra ya ay. Kanang diri man gud mi nagsabot nga magkita mi diri ya. Diri ah? O diri mi nagsabot ba niya. Nangita ko sa iya ba kayo mag daghan man gud kay tao niya, malibog ko bag asa siya. Na may tao diha ganina o nagkatulog bitaw diha. Ganina ra na diha ba? May nabantayan ako. Matulog. Oh. Matulog siya ya. Oh, ganina ra na nabantayan ako. Ganina ra Ay, na siya kanang diha. matulog diha oh. Oh, ganina ra na siya Ay, diha ba? mao ba diha na? Basin mao na. Sige, Basin ya. lang, mabasin lang. Basin lang. Oh. Lang kay ganina ra na diha ba patin paabot nakatulog na guro na. Ay, sige ya, salamat ya. Oh, sige sige. Atuon sa na kuya. Oh. Salamat kayo. Dili no? Ya. Ay, tulog di tingali ni ba? Bukawan baka ko nina maulaw gud na muka bisig di mao ba niya. Tapakan ta ni ron diri. Dili siya na ito na. Eh, dili ka. Blok man ta mapukaw na. Ano eh. Ako na ba kay gawa? Kaon na gid siguro ko niya eh, kay dugay ko diri sigog tanawan eh. Ya. Ya. Ikaw si di ba Heart? Oh, ako. Ay. Maayod. Palihog ko bantay Ay, ya. kay na ako. Ikaw man si Give Heart, no? Ah, oh, ako. Ikaw to kung kita na nagsabot dire. Oh, nagsabot. Sabot ba ikaw? Ay, ikaw da ito. Ikaw raman na, raman ka dada. Ko pangil ganiar ko pinangita si mo ba. Nakatulog na gani ko dire. Ay, bigay na timingan puti ka kay hadlok ko ba kay dako kay lawas niya mamukaw ko. Dili. Ay gani kay ikaw gid ya. Pan, ay pagkuya ba? Ayun sa di ay. Lingkod. Ikaw ta diha. Naigo ay Dili tingali ta maigo diha ba. Oh, bangko. Dili lang tingali. Dili ka Dali ha ka diri no. Kanina ra ko actually. Asa ka ninyo ha? Dito sa Kabilaw. Ay, sa kabila. Gani ang pag ikog pinaabot diri niya. Ang sabot man ta ka diri. Dispute ko. Gani. Ubay-ubay na pag pinaabot diri ba niya. Katulog na gani ko. Nice you guys dili lang Nice kayo laganan diri. diri. Nang presko kay hangin no niya. Nindot kay view. Tanawa makita nimo dapat ting nindota gyud. Sulit gyud kay imong entrance diri kay dili gyud siya kuan. Nindot gyud kaayo. 110 ra pating 110. nindota na. Nya, unsa man mag diri lang sa ta, paulay lang sa ta eh. Man ato pa diri picture picture sa tingali taron kay nindot gyud kayo. Kayo lang sa ta mag picture picture kuan. Ah, sure man ka nga wa kay uyab. Ay, sure, oy. Masipot diri kog na ko uya, di ko masipot oy. Interesado man ko nga mo adto diri di. Adto gyud ko kay para makita gyud ka ba. First time na tong meet ron. Mayo gani kay nakitaan pud ti ka. Oo, gani. Sugar din mo muhagok oy. Ha? Nagagok ka ba? Nihagop magud ko. Nihagok di ka no. Disang. Kuratan di ko nimo. Nihagop na ko? Oh, Ikaulaw. Naghagop. lagi nagagok lagi ka. Naghagop na ko? Timbokor man ni eh. Naghagop man dai ko. Timbokor. Ha? Kuan, tingkagel ba? Ah. 1:52 naman. Asa itong bayhanan ni Ato? Uy. Balik ko dito, be, kay basignaan na to dito. Hindi ta mo pangalan no, Give Heart. Gani. From the word give Manggihatagon and ko. heart. Ah, Oh, manggihatagon ko gugma. Sugot mga katagaan Nice ka gugma. Oh, sugot kayo. Give heart. Give Heart. Sige, apelyido nimo? Give heart eating. Give Heart iting. Ay, dagag iting sa Give heart ko mo na ang pangalan ni mama sa mga give heart. Ah, nice jud kay siya nga ngalan jud. Believe kay ko sa mga ngalan paganahan kay ko Give Heart iting. Ganina ra ko nagpaabot diri ba? Kalak ko nun nagani unta ko. Unsay Give Salamat Heart gani iting? ko nga na, Niabot ka diri. Nagpanggap day ka kay para makuan nimo akong uyab. Ikaw si Grace? Oo, ako. Ako si Give Heart. Kisa ni? Ay, ikaw si Give Heart. Siya man gud si Give Heart. Kisa pangalan nimo? Boy, Give heart. Give Heart sa imong mata. Ako si Give Heart. Kita mo gud tong nagkuan, ganihan kog paabot nimo. Di ba, alas 12 atong kita. Ala man siya nga Give Heart daw yung Ikaw ngalan. kay ayo pre ba? Okay na nimo ako pre. Ikaw gisultian ti kaganiha nga inig moabot ni siya, ingna nga nila ko pagkukadali kay mobalik ra ko. Karon imo na inong gijaming akong Tay uyab. sabi, tay sabi. Tay sabi, ay tinuod nga Give Heart ani ninyong duha. Pataka ra man gisultian ti ba? Tara be. Uy, gisultian ti ba kaganiha nga inig kuano niya. Ingna lang ko.